Hello guys, how are you today? Are you feeling better? If you are feeling better and you've been in the COVID quarantine for a lot of time, you should check my Kabaluba Mo Part 2. Before I start, I would like to inform you that dili gid ko in English guys, magbinisaya ra gid ko. And kabalo ko makakomprehend ang mga Bisaya ani, dili English kay para ma-subtend gid sa tanan viewers. So, let's start. Kabalo ba mo mga gikan sa July paingon sa November, kung kwaon ni mang una nga letter ana nila, mo spell siya og Jason. So Jason na. Kabalo ba mo guys nga ang iring na ay 32 kamaso sa ilang dalunggan? Kung naamo yung mga iring guys, tanawan ninyo, i-feel ninyo ang ilang mga dalunggan. Wala mo ko iring. Atong iring diri kay akong ihapon. Speaking of dalunggan, kabalo ba mo nga ang pinakagamay nga bone nga bukog sa human body is ang dalunggan. Ambot asa nga part sa dalunggan. So bantog na din ako makita ng mga iring kay kabalo ba mo nga 66% sa mga iring sa ilang tibuok kinabuhi gakatulog na sila. So murag natulog ito sila. Bantog hindi na ako makita. Kabalo ba mo guys nga ang spiders or tawag sa mga sa probinsya is lawa, and ang tawag diri sa syudad or sa bukidnon is damang. Dili na siya insekto kundi arachnid siya, part siya sa family of arachnids. So kabalo ba mo guys nga kung i-type nimo ang stewardesses, mauna ang pinakataas nga word nga imong ma-type, gamit lang ang imong wala nga kamot. Sulay gani, di ba? Tinuod. Kabalo mo guys nga ang initials sa M&M's chocolate is Mars and Mori. Sila lang manggod na ang nag-invent ana. Kabalo ba mo nga pinakataas nga street sa tibuok kalibutan is makita nimo sa Toronto, Canada. Charlang. Ang ngalan sa street is Yonge Street. Sakto ba akong pag-pronounce? If wrong ako pag-pronounce, sorry. Ang Yonge Street is ang kataas is 1,896 kilometers. And wako kabalo sa kataas pero taas gid na siya sa kung pamati. Do the math na and sakta. Kabalo ba mo nga pinakaunang Jollibee store nga natukod gawas sa Luzon is sa Cagayan de Oro, and kabalo mo asa dapit. Kasi kabalo mo 1, 2, 3. So natukod siya sa Jollibee Limcat Kay. Natukod ang Jollibee Limcat Kay 1991. Wa ko kabalo sa exact date niya, pero mao ra gyapon yang dagway sa karon og sa una, and bahalag nagnanay atok. Na to ang end sa atong video guys. I hope nga namoy na learn something out of the blue. And don't forget to like and subscribe for more videos, and comment kung ganito mo part 3. So bye.